Ato ko sa grade 1 nga room, magsaaran ko, ma'am, ikaw ba siya ma'am? Diyan, agsaaran gyapon ko, pag sa grade 3. Swerte na sa huan, diyan, wala nang po mi mag face to face. Mamuot ko sa bata. Nga, imbis kaya na siya sa huan, ano na akong time handle niya, wala pa dyan na face to face. Imbis kaya excited kasi ako kung nandiyan, ma'am. Yan na dyan yung ma'am na, naaday bata nga, kanang saaran ka, ng anak, ba ko ni mo, ma'am. Yanuoy man, hindi mo dawaton. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ga-arrange ko sa module para sa mga bata. Okay, thanks God. Sa kaadlaw ron, Martes, pero nahuman ako og check sa mga modules ug sa mga test karon mag-arrange na pud ko. Ting ana mi ka busy. Mas tig na rami sabay. Mas maayo pa tong magklase mi kay jud dali mag-an pagjud og sa mga test. Ana jud kaputi ang mga anak kaputi ang check sa module guys. Jud dali. Ani. Mas tig na rami sabay per tinunon ka busy. Dilihan mura na mami ilakad o pag-check sa modules. Ana din ka kuan. Ana din ka busy ang teacher. Mas maayo gidaning. Mas maayo gidaning kuan kana magklase kaysa mag-iani. Ora man tay laing choice. Di jud lanin. Nagani kay wana na kapang pangtina nako. Naapa ko diri sa eskwelahan kung nag-eskwela pa ko kada adlaw aran. Paha, di mahimo dili mag lipstick, di mahimo di mag hilay, manudlay, di naras bahay, di natos ka panudlay, nabisi na noon, hani naman noon kaya wala noon tayo face to face sa mga bata, di natos ka panudlay, nabisi sa module, mag-print na pod, mag-print, mag-arrange, mag-check, rantaan ni kuan. Sige lang para sa kaayuhan sa tanan. Gimingaw ko guys aho ang mga bata, no? Gimingaw dining naanad ka nga naka sa eskwelahan, nabaguan ko sa ahong kinabuhi nga na ako diri sa balay mag-arrange sa modules, mag-check, mag-print lahat jud tong naka sa school, katinuod lang. Nga na ako sa balay, murag dili ko ma'am kaya ito naanag ko nga na ako sa eskwelahan. Na-enjoy pa ko sa eskwelahan, mas ma-enjoy ko sa eskwelahan kaysa naa sa balay. No, lahi ra gad jud kung naa ka sa balay or sa school kay malingaw man ka kay pag naa ka sa school maka-uniform ka. Hiningan ako sa uniform og sulob guys. So, mas enjoy pa ang kinabuhi sa teacher nga naka sa school or nasa balay. Yung mga bata nga badlungon, pero it's a normal sa mga bata mga badlungon, pero mamiss ni mo na nga settings, no? Ano sa pagka magbalik ang face to face. Mga set sa mga bata ron guys, sus mga gwapo. Diya, mga kuya mga bataan nga makamao halos kay ang mga halos sa honor sa grade 2, mga top 5 na kuya. Parang balasa pa dyan ako ma-face to face, no? Excited kan ako, kabalo ba mo guys, excited ko pag bunot-bunotan na mo nga mauna ang mga bata, pag yung decision nga walay face to face, naludya ko kay ganahan ko sa mga bata karon kay nahinung ko sa mga bata, mga gwapo, sa manangimong wa man. Wala excitement na trabaho, lahi ra gad jud. So, ang mga bata ang face to face. Nagklase pa karon ang eyeliner niya, ang eyeliner ni ma'am, ang lipstick. Wala naman, ano lang to sa balay, panudlay-sudlay na punta kay sa akin. Makalimot og panudlay. Tapos ka busy sa module. So, thank you very much. Kaya nahuman ako sa nahuman nag-check sa modules. Ang partner, very good guy, ka-supportive ka adyo. Supportive kasi nahuman ako og check. Nakahuman na po score. Okay, dara guys, ang scores of weekly modules. So, di jud kalimod no, ang mga parents nagajud koy recorded gazud na weekly. Sunod. Yan na po koy scores sa summative test. Scores sa summative test, da po koy folder sa summative test. So, naadjud koy mga score kay maning
may jud ning naatay mga gipanghawiran nga mga scores. Kaya po ko gihimo guys nga mga weekly signatures sa parents nga nagkuha sa mga modules. So ako nang gihimo nga evidence para in case dili sila kalimod nakakuha sila sa modules isa kada semana. So nagpirma na sila, ipapirma sila na ho. Okay di namirma sila, ipapirma sila na ho. Ang ipapirma para in case di sila ka-deny nga nagkuha sila ng modules na ho kada semana. Okay, so nga na kailangan din nato mga ebidensya. Okay, so magpicture po ko para in case na anang di sila ka-deny na apay pirma, na apay picture, share, maka-deny para sila nga nagkuha sila modules na ho. Nga nakakuti. Pero mas nindot yun nun to guys nung mga bata nga nasa klase, mas ma-enjoy pa ko kasi nga ni dyan maboring kung di lali ni magtutok o mag-check sa modules, mo-consume ko isa ka bata, hapit kanang ka oras, chikan tungkol sa daghan ka adyo maglaban ng mungulor, daghan na ka perte kakuti. So sige na lang kayo sa ano tay choice na naman ta. So hopefully makabalik na taog kanang naay makabalik na og eskwela ang mga bata kay aramuta kay na ako'y bata nga adto ko sa grade 1 nga room sa aran ko ma'am ikaw ba sa huma sa grade 3 swerte na sa huan sa wala nang problema face to face mamuhat ko sa bata nga imbis kay na siya sa huan ano na akong time handle niya wa pa jud na face to face imbis kay excited kasi ako kung nandiyan ma'am yan na jud ni ma'am na naaday bata nga kanang sa aran ka ng anak ba ko nimo ma'am luoy man uli nimo dawaton niya ti abot jud imong balibaran ang bata grade 1 pa lang sa aran kanya grade 3 teacher ba ko so alipay tanak si nga ako ijang ma'am malas pa gud kay walay face to face tungod ni COVID na wala tay choice ani inganin na lang pero mas enjoy jud tong magklase kasi ngani kanang lami jud tong magka-leksyon ang mga bata pero don't worry parents kung ang channel na ako'y gihimo nga vlog para sa leksyon sa mga bata para og maski wa mo magleksyon walay leksyon nga nahitabo na gihapon nahitabo nga na bali ga vlog ko leksyon para sa mga bata kay di ba dyan lali maghimo pero for the sake sa mga bata naghimo gajud ko og kanang leksyon kay at least makatabang sa mga ginikanan. Hey, shout out time. Thank you for watching. Ako sa gawas guys kay video kay just nahan sa mobile. Kay nataron kay una kay Ate Mars. Thank you for watching Ate Mars from Japan. Yes, na si Ate Mars. Ganahan jud ko ni siya indot siya yung balay guys kay mahilig kong kanta mga nindot mga kanta mga karaan mga TV adventure watching from Japan. Okay, tanawan niyo guys ikahang mga balay kanan. Okay, thank you. And then Pobring Oyamot Vlogger, thank you for watching. Tanawa ilahang mga payag nindot kaya po na ilahang mga payag. And then si Bernadette Beltran. Okay, shout out daw siya. Thank you for watching. And then si Rice House Vlog. Ang pag-umangkon guys. Malingaw mo sa ijahang channel kay muutpod magsipakatawa. And then ang OFW life dili lalim ang pag-umangkon na siya sa Abu Dhabi. Thank you for watching. And then si Flor Delisa Burst igagaw ni igsoon ni Flora Mi ate. And then si Terry Burst Junjun's TV and then Flora Mi Boholana. Thank you sa inyo mga agaw. Okay, ang akong pag-umangkon si Junjun's TV ala ka-supportive kayo. Thank you Junjun's TV. Awa na ijang channel guys si Junjun's TV kay magsigil katawa mood ka adyo. Thank you for watching. Thank you also sa shout out ko kay Pamilyang Laagan. Tanawa na iyang channel guys kanang word nga Laagan. So ma-enjoy mo sa iyang balay kay makita mo mga lugar.
So, shout out sa pamilyang Lagan. Thank you for watching. Okay, don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell na all para ma-update ko sa video. Bye-bye! Thank you for watching!